Na dapat na nakapanturog ang pagariku. Na kami kapangaturog ko na butan na kanso sila ko naka. Na sisam-samot kan. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Apa la ilaha illallah. Na doon tirog la ilaha illallah. Na dito imulim po siya na amya tiroka. Na ukapatay ka di ka makanaw. Pangninta ko na abakan makanaw. Na diri ka ko surga. Enugap na gimakaturo. Di ba nga alita no kagi kugapitan na biyadap mansula ito. Enugap na gimakanaw. Amya katuro kay manto na makanaw ka. Mga nintak wala di mangulula. Ada abang kamaylay masigaw ka manibutang. Nada po nagkagin na makadipetaro. Nada po nagkagin na makaataw. Na niya kaya yopan. Na tuminig ka na di ka pa katin. Motor ka na di ka pa kontrol. Kumalita ka na di ka pa kakalid. Ay puro mga puro mga nasumya ko. Kuba. Matang ba basta magdam ka na kuba. Sa kanay ka amya ka na. Kawa dalay. Dagkagli ka na ito. Namaluan ni puro mga. Wanitan ko lang manilisyo limak. Pun sumagot. Grabe. Upun manilisyo timing. Matang antay di kebabayan. Ingatan mo sa mapisa na. Baan na kato nakatanwa kabaya nakapatay niyan ayan na kaya kabaya ka na di ka pa si matay apias kami ang mangaling na di kami ba kami mamatay at di kami mamatay ang mangaling na ba siya na ba mangaling at di kami kami matumatay pero na naman yan pamanglitan ko wala kanong mauna Allah ingatan mo sa kapirsyon na bigyan na ka mga nikakwala na upang makadali na miya kuman sa sagiran, miya kuman sa kadanganan. Ya Allah, napakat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 a siyang kaumurate. Dahil na may ling kaabon niya, pupungin niya kwa na matapudumur yan. Ino ko man makaili, kada makapadwak, mabibiti. O maman mga niya kwa na, pilputa dili, nakamamaran. Ya Allah, nabuno akong kapit. Kamamaran. Hindi ako ng mga dito, tabi ko ka noong. Ngayon ko ba na pimutan, mas kanya, matangaw na. Tabi ito mga sagi mo mga pipiyat dito. Namunang mo kay, sabi naman nga di pa kapadwa, pamatang wala, limang tag. Balik. Ang yung kota niya kapalagoy na dito. Masya Allah. Nabi mga ulit na Allah. Nasa mananan! Apiyake panari ko babaya ka di kakabaya matay na titulong ka sa ginawa ka. Basta mo masuadya ka. Ugig, nasualla na adil. Mauntol suwalla. Basta adi mau masuadya ka. Na apiyak pa na maulog sa tao ko building. Na demalangan suadya ka na di ka patay. Aya ka pupetay o tao. Na tama sa limaad ng yatalo. Ayakuna halan. Mabalo yang kaya dalawa batad. Salasa. Kalau dia mabalo yang dalawa batad dari kapasipate ko dunia. Bagayron, uway na ame kami taroto sa ajalaka. Ikadua na kau masuk ke sabab na ipatay ka. Kalang nakapatay puputay na ada sabab ni patay niyan. Ikatlo na mau makatindig ka, makau makakulupa apatayan ka. Na ulima adun ang katalo na di ka pa sipatay. Ulima maswajan ka, apiam yung maswajan ka, na damo masasabay pipatay ka. Na apiam yung maswajan ka, na yung masasabay pipatay ka, na daang kaaplikasyon ko pa, pagkatindig ka kukim sa nalupa ka ro kapatay. Masya Allah. Nadi Akauntalu Allah subhanahu wa ta'ala anam yapanutul si sayuro sa kataw amama ang multi-billionaire namiti po sa diyong kontra isa kondominium yan 40 sa kandana 40 agoy sa kandana oy apa na mga kondominium yan kadinin tagla kadinin kakwaso kapipi aginawa miya kananita mo kuna dinang kakwaso kapipi aginawa niyan na tinaego kapag kapipi aginawa ng mata ko na miya na sumapipigiran na miya na sumagagidamakan na wakitibo sa mga kondominium yan na papalastar niya panaginawa niyan na kagya ko makatan ako suminto na minit taya ka diya nararbiyan na dumatay tumininupan dumatay na kumita sa ngota sa bala kasada na pwede naman ang natapula na kao na niya kapag kumasang sa bala kasada na sumya gedong kota miya kay titwa trak oy ada taromini ka na libo kaya pungitan yang gitu na ditimya rumiatay ino to dumatay sa diyong kota
Dar pakai lu ganun. Dak mamasok aja dian. Kenapa ditino papatian yan? Nunu pati sa muta dar pakai semua nyampan. Oi, namyo masok aja dian, namyo masok sabay papatian yan, na dito pinilo pa aron di atas kanyan. Iyo tadi kada siya na meto atrak. Dak man na boy so trakang tua iputunyurang na dia kan tay. Atau nak menang nafsi iyo katakan. Kataman ni matu nafsi parang no berang na tutundo to ka pedi-pediu. Na taman ni matu na dempen. Macam namanya dengan ngagi sang nasabah lah. Tidak auto simiter ni. Allahu Akbar. Kagu dah kan ya mama nak kata sakali pibutuanu. Sini ni amada tiuba. Allahu Akbar. Dia aduh nawat tak berbeda kena kau ni tidak kena limiter ni pengutiat kah? Bila kau pernah pakam betul orang lalu mata ya ketiga. Cuma kesungaran pada kena betul kau. Dia betul pada kau sini yang ngaran. Dia kena kita sama ngasil phone. Adi betul sa kana abang ngaran pa dia na kana abang ngaran betul ngau na. Upama ka siya kay betul na kerata ginawang ka, ako pagata kay nakasapada ka, na marabara nga panik betul matang ko Allah ko dinar kay rila na di ka maka surga. Bangada bayang bangada dikata yang matatir wala sa Quran, wala talbisu anfusakum wala tanabasu bil alqab. Ubahan wa ke wala di betul sumara na di ka babeno padiu. Ati katawan na kay ni nang betul pa ka. Amara-bara betul ka pa ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pati di kagusot ko padakan ini nga panakmal sa angaran yan. Tiruang kandi, saksa ka pa sa nga tiruangan. Mana marunok mal sa angaran padaka. Aman ini pada bapiulan itiulan yan. Allahu Akbar. Ay nung adi tiruang ka para ikakagwado madaka na tao. Ano ka lang ito madaka na tao. Iwa kay kataw mo tao. O ay, o antay tito makababanar ko Allah. Masya Allah, Masya Allah. Mano ka na kay mantunan sa TikTok. Yung nilipa makito day. Kung kumentati waldog ta'ala. O bangarang ang pagpusok na bangarang matang wala ka di kay parila. Wah, nasanjap ka liyo na na. Dino pagila. Minasaan yun sa padiyan. Basta kaya tito ka magagama. Nakanak ba yung lang na di ka di man minasa. At minasa na ka sa pagkaw lama. Ano ka paawingi. Dapat na ayamaan yan. Oy, na aya di nga dito. Pati ino nga di pagawida ka na di nga idadarawa. Katabiya, di mereriba, di mamaging mapangabit, di mamangin na ka di susumbaw. Kaya ngaya bida kana mga di ganda bakwaga man nga totolikan. Ay di pamutul sangaran na kana babi ang mapiangaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ay kaya bida kana nga di ganda bakwaga ma. Wili na ka ang masoso ang kada kalan tabi mga sangibu o manisa nga migagel sa dunia. Dadi ka bagugo sa kapuga ko ya sa ando medika nga sabon ng mga tao. Tabi o do abatasya pagila tanaw. Ano ka ba na pimbatan na pada kauban? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na diyan ang mga urip no Allah. Sama-sama na nado. Sa kanak na baya ka pang usat na niyo, da awasat na bakang pagtagya ulama padakan da. Da bakang pagtagya. Melenyo da bakang jek masang atas sangaran da. Ay sunna dengan ipagusay. Oway na ayaw man na so pure dengan ipagusay. Kanabo ko di pangbal sa peronakan. Ating mga aling. O pamakam niya ka pero da muna ka pung set kaning. Pagkatalo puluragun do, anya katalo puluragun. Oway. Na ati baka peronakan na ngata. Pero wala kan ni bata di kan itero. Allah, miyama masak tanga ba sa idari-day. Aso tigil sa ugagang sa Pilipinas, sa ugagang sa Japan. Tabiya tigil. Namida, sa kaso ugagang sa Japan, na andi ni kapatibidi na ako pangba, apana-panaw, na magdam yan sa pwede na kaulog. Oy, na ikusog diya sa puro kapala di kaulog. So, ugagang sa Japan. Nasa ugagang sa Pilipinas, tabiya, o, kunaba nang unaw. Na ayamanan yan, na magdam yan sa pwede na kapapuro, nagimitan, ninulog, inasan yan ni Panik. Akatipo. Allah, Allah. Napamimikiran ng aslan ato ni Mano. Tapi ang mga tanas siya butiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na diya mga urip ng Allah. Sama na nang. Ayaw maana niya mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na diya mong tagabasan. Oy. Sukapatay na ina din ng Allah. Sukapatay na ayaki adin na Allah ko kapatay. Na limu kumukin na mapaparati ako Allah. Rahatul mu'min. Sukapatay tugulabi na limu ko mga tawa urip ng Allah. Datang nga ababay tanong pakasurgan ng Allah. Agi di tanong man maftero api ulamad na miyatay niya kadala bara amad bara simba amyatay na di nga pagagiraw siya kin natong sa surga. Ayaw maftero ka na pakasurgan ng Allah. Ayaw buwa sinirtifay ng Nabi at yung pagkadirik na ka at pero nakataw sa surga na di ko ta asyara al-mubashsharuna bi ahlil jannah na 10 kataw ang mga tao adap mamatay
na sinerte pa sila nung Nabi ataw sa surga. Isaw si Abu Bakar, si Umar, si Uthman bin Affan, radiyallahu an, nag-uama na niya na si Abdurrahman bin Auf, si Abdullah bin Zaid, basta sapulo kataw ng mga sahaba na kiyong pirma na nung Nabi ataw sa surga na sila mamatay. Dalawang maranaw. Daw si Abdul Basit. Na ayaw man yan, nagkapakito adili ka na so Abu Bakar na surga, so Umar na surga, so Ali na surga, so Uthman na surga, so Abdurrahman bin Auf na surga, kaya yang nung Nabi ataw sa surga. Na sila mamatay na, piyakito kawan nung Nabi ataw sa surga. Na kana ba si Nabi kikabayong, kama saman si Nabi, na mayantikho anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Da ama patero on Nabi, abal kabe aginaw niyan, langon pung sa puro, kung Allah. Na magaling sa mutasabod ng atawa mga sahaba na api abaraman na yung pero nga ng pakasurgan wallah naurinaan wallah inaghalim wallah dito no diteroon ihira atu nabi mi akaw kanu ko kasakit na faqulu lahu khaira na tero kanu sa mapya ko kasakit na makoma kanu ko nabi tero na ayaw patero niyo na tero kanu sa katero mapya ya Allah na pakasurgan nga sila ni Allah kinabaya makamaka ko nabi tero pero no kana mataw na kamamakana kanu yang ada ni nguluran ni pakanarakan ya mama kanaraka kadu ati debu mi tero kama pia kuda taro to kapikeru nabi maka maka kuda pa na mi tero na tero kana mape na mi tero kapira na marata ati dia na maka mubu ko ke kharata aginawanian na panguya tingka akapa kapia pi aginawanian apa kapia aginawanian da taro to ke sakit ni mangka na pia kapa pasangan kapa patengpan tadi ka pengangan ka niya muwe ka api di buka pedutan yang wanian apa benar yang masa suaka kata tahu nak baka kapapasangi dia benar sangat tutul baka magagera di benda kaini diteta nya kali mending magasa buntana ka dan itu na pura buntani na bangkai namanya ka bag ante gimi tero pa patay na ko ya pao no yan at gini sa pura pa patay badi mo tam yung mga ngap sakit na di kami manantang sama nagare sa pwedeng marilaya kayo kami yan niribisa nga piyang misyon ng sakit matang man lagari kanga magigda maka namya kana man na matok ka sakit ano si magigda mang natina lang nakatawa na kana namya kagda sanga magigda maka ito makada ko sunga sobrang asap yang amto ba ko lumihan kaya tipo anak ka Allahu akbar elman yan na ema pero ko na anak ka sakit na pero ko sama pia agis kata naman ada man dari katero naman dia ngadila katero mga pada mga awangan mga ulama atina al-lisanu laysa laha 'idham bal yuqathiru al-'idham so dila nada atolanon di ba dia ngadila ada atolanon naman dari awangan wallah kapakagaga wallah khaliq kullu shay qadir so Allah na langon shay na pakagaga wallah kagaga wallah elang mana kapapa kagagawa Allah ino to mga day datagui wala ang gaadila sa tulan kanang sapo na pamakatiagun wala ang gaadila sa tulan na di ka makatero api ka makatero di ka pakabals ilang manigira anara miyalwisyo na guna lumalabaguno bazara na puno ba na tulan ka suara na sa tiswang ka ano naman nagada-gada naman igra amano miya kibi ang gaadila pangintakwan nga pangasasakit terkanu so pangasakit katano da teristro ka magngagtero napakatero wala magan makabagar naman igra ni stroke so taw naud problem jali paninungan tanwan ng wala oy amano makibi dila kana diga pakaptero sa mapya laman na kaw nga wala so dila tubo mga ungang ako mga ulama oy na laysa laha idam na da'abaun tulan bal yuqathiru al-idam okay, napapakaro pa sa tulan. Benar asubila ada atulan napakaro pati sa tulan. Na benar man, igra biya katero ka sa inigara tagino padaka. Pamana di nga di pamagantaan. O di nga di pa Facebook, di nga di pa sa presame sa pamana social media. Oy, adi nga di pamagantaan, di nga di pamakaiton so padaka kataya. Na managya kito ami karata ginawa niya ka. Na benar emanan niya na daat sangan na nadila akan ada tulanon na ayam yaro pati na sa tulan pada ka apya makito ka Allah nakatoniw ay katira Imam Ghazali na tiyan tumu abako din kapali sa datar kana ungari kaadlaw ra sa kapya
adi sa ayak ya palia na soposwakan amya katero soto cheni kerata ginawan na taman sa taman na midi dekat soposwakan na mi papaderong ila manigira na ketero na sa marata matama na kapiap singan niya nakatali ko dagan na ay ba ini nga sekali kaya di kota matatag sa utapos so yan nakya palia nakatantong inuman siya nabi na nakatero yan لما قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ستوت النبي صلى الله عليه وسلم أببرت أن ينشو الله أقول سؤال وانا موري نتلو سمافيا نا أولي كما قتلو سمافيا نبي نقطع pada dikapkan syak wallah na andi mafia puma kenang mo tetaru na gudi ngago magna ada tu ada pun nabon ni kakap dekap ya mali du be pispot ko ngari kana ya kapia pia nadi ngota dedin tadi sa ko magna kakadon nadi man ke pakai abago magna katir no pia so kapag share kana nadi kan bitero ina mga tongan engka tunay masosori mga to sa kampo kumangotang Sinamihan lagi moniak mo yung Pia kampo to nga pak Ano ba ka di tero? Kung makatero ka sa mapia, natero ka na, di ka makatero sa mapia, nagaganak ka. Masya Allah. Naman, apya so katero na, ilang nga, apya so oras, kailangan tanuman ng oras na masyap tanong. Ilang nga, Saudi Arabia, katya siya nga, miya kalasik. Di ka mga patakontri, sa oras sila na, ka siya ngon, kusar pia-pia. Anton ni ko agama siya ko oras. Ayara ko agama, ko oras, na aya define na nun, na time is life. So oras na kawiyog-yog. Alright. Time is life. So oras na kawiyog-yog. Natanira ko ng mga Amerikano, the time is gold. So oras na bulawan na. Kailangan na kaibigan. Bulawan na, nasa mata ko. Muli bulawan. Natanira ko na Russia, the time is diamond. So oras na muntiya. Ako na Russia. Natanira ko na China, the time is money. So oras na pera. Natanira ko na Marano, kill the time. Niyating mo sa oras. Allah, kinaban mo na Marano. Panabi ako makasanggib. Lagi na mga urip mo Allah. Manong naman nabida-bida. Minatamangan sa akong tawiting siya, dalang limang ka. Katang alam, nila na tujok man na to. Dalang dito pala runang. Katang na may kalima ka oras na, muli siya ng akin siya. Misi, sando ni miya loto ko. Tigaro mga di umur ka na miya loto. Baka miya masasay ni tilo. Miya pa na makadugar ka, miya gapahak. Miya tayo sa oras ka. Kenapa man lo ba digan di sumeng para di makin natamanya kapatnya na digan di sumeng. Miya painan. Nah, pamana ayah kata Allah seorang kata yang mengalim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataka Allah daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Talaga din kaso alungan na kamori. Mga pangalipati sa alungan na kamori. Talaga din kaso alungan na kamori. Wala tansa nasibaka minad dunya na ubang kapakalipati so kipantag ka ko dunia. Ay man na pangalungan ka alungan na mo nakanaba ka ganati sa dunia. Kanaba nga pripati sa dunia. Suraka kaun nang gaganap ka suraka kaun. Sasanga nga suraka kaun. O apagukit ka kulalan yan. Ay man na halal. Kenapa pengelap kena sa dunia na lang na pato na di nga dipangetan ng nabang pato. Nabang mano na di nga dipangetan. At di kipantaga kanon. O ano mo kipantaga ka labuso. Pamana so kipantag ko na suraka ka. Na ayap yang nilkawala na wala ta wabtagi fi ma'ataka Allah daral akhirah. Na ubang kapakalipati sa walungan na kamori. Kaya man nasalat yung nga kalipatan sa walungan na kamori. Ino to? Na api kapakalipatin ka ko alungan na kamori na ibetinin kang ganatar ka buong nga dunia na pagpaka makasalungan na kamori. Wa kullu man alayya fad. So Allah mitero na suti. Lango numatatago ko dunia na kagabak. Api ka pa nakibali ako tao. Yung nga ba sa talo pa nagikubo? O pungan ni Dribira, na natumitin na dyan na narik! Baka po tao! Kaya pa nakatoy nga pagari ko po tao, nadikida. Panalamating kasulong ta na pagari ko. Kada ka ada na wala ako tao.
Awe akin na kawala na potaw kana ba ka dia di kana na potaw. Nambi atong nga mga tagi di kana di mamotaw. Tapi sa kada siya diga sa Steel Corporation ng tap tulog sa potaw. Apo tu na gina. Na tiwang era man drama tra. Kani sa sangerang opportunity. Human mapitan na mi ko ko libo mura ka. Allahu akbar, Allahu akbar. Dapat ko na niya pus mimbali ka po to na pipisa ka siya ligad. Nabiya di ka na bakbak. Niya pisa na di pupandi. Pak pak. Nah, tengah yang mana niya pa ko dorong nato. At wallah kapan na matingas wala ka dahan yang bali po taw. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiya mangurit ng Allah. Sama nanan. Na. Agi aya mahana niya na dia kaya dunia na pagawan tanong nga dunia na kailangan na ditanong mati mga dunia. Masya Allah. Aya qatlu Ali bin Abi Talib radhiyallahu an natiyana al-yawm amalun wala hisab gada hisabun wala amal. Iman to Ali nakapagamal iman to. Kapagamal iman to. Kanabi man to kapagitong. Iman to nakapagamal. Nakalabi man to kapagitong. Namapita nakapagitong anan. Yan ang suhano nga namari. Ano nga namari? Namapita nakapagitong. Nadaabaro to Ali bin Abi Talib kapagamal. Iman to nasuka pagaman na siya. Ina masyul Nabi sallallahu alaihi wasallam na mi'anu niyam. At tingin na igatanim khamsa qabla al-khams. Pamakuting ang lima. Kung dapat mga lima. Pamana ubang ang mga lima. Kailangan ng lima na pamakutingad. Ubang kabagi sa lugar. Kung nakakapakoma ang kaalima batad. Oy, isang tugo Nabi na shababaka qabla haramik. Na kangudang kay manto pagariko, kangudang kababaya kanimanto, tanto ka kangudaan, ay napamakuta ka din ng magaman, ubang kanayawa ay kapagaman ka na amay ka ang kaamakatwa tugo Nabi. Kami akatwa ka na di kami susugo sa aman. Ira man na kangudaan ta na matangkwala kapya imam ta na di upagawa. Ramo ko si imam na perot na kapya ka makukuha nga bugat, kumiro si imam Allahu Akbar. Nasakamag na Allahu Akbar. Nam pagutos siya man kasujud Allahu Akbar namya kapya mabuka paguntur ka makukuha nga bugar ka atabi ayak ya pagamana nakagya ko malukos magangan mamongaw amarag mo na kapapakaro ko ka kau tagal na ka namya ko to na bakukun ka arthritis umiro siya mama Allahu Akbar nasaka ayak ya pagamana namya ay di kinapya ayak nga kapagaman na may mga maguntos yun, ma'am. Allahu Akbar. Nas kami akato. Ang nakapaga, malam niya kato. Naburo ni gila. Apa kato ata. Niya ma'am sa kurun mag. Di ka niya kato. Nung banyo magulog. Sudah tarang sa idin. Basta apa kato ata na. Miyakan nabulo-buto. Sanoka. Nakamapapanunan dua tiyanta. Na maka ato tadi. Kaya ginoto yung nga kasiming. Nataki ka manan. Kapag ato taka. Namatiti ka po. Turuan nga pala kasiming. Mama ka. Yan yung mga punugat. Kami amarman. Kasabi naman ang ito, basta tigit-tigir na kaadin ba ito? Na opo na kamapalo sa bato, na matitima doon. Allah, labi dumiya ko niya, miya kawa-kawa kaaduhan. Di ka piway. Pamanakamudan ka, tabi sa mga luksakan, na di kaya priya ka pagumana ka namin kami katuwa ka. Baka na pa namin kakuntratago sa mga nakalmot. Aaya ka pagumana ka, na amay ka makatuwa ka. Ay di! Pagilan nakasangka ada makaduulan. Nasukya pangusyatan na kanaon na kukumadwa pulo katao. Ang mga kamudan ay pinakamalong ni edad na 30 edad yan. Mga kamudan. Kailangan na iman to na kamudan tanong. Allah! O panukaparu na sa katani pupakakabalaga sa masjid. Kapada tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam fakasirun wallah kau kababaan ko arsyan yawma la dillu illa dillu ay mana ada kesirun asalo nga namori inuntabu so sirun arko wallah na isaun so kamudaan na sumiyang butumagaman. Okay nakata masukat pero Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man tala umuru wa khair amaluh ayat tubuh Nabi miya kapia piar kanu na sa mga tao amyan buso umurian na miya kapia piyaman. Ay makna nene no na miya katuan si bapa, miya katuan si bubu na miya kapia sa mamadian. Ini kadok siya nakapagamada tara ng mga doksan. Ini kadok siya na simba ko Allah. Oy, na diti ibiyan tugo Nabi miya kapia ko mga kadwala mga tao. Mangurip niyan. Mangurip no Allah sama niya. Inaw pagare ko babakan.
Imantuna di tanu di timu nang kaya babay tanu akarumi ali. Oh, yung ngayon na chairman. Di tanu di timu nang asibay asarifa. Na ayaw pikiran ka, panariya ka na babayakan. Na adna kau maamasa na sa kapan timu ng mga tunganin ka. Kaya, babagwe, dini maka 20 gwe, miyang siya takukwatayan. Hafid, ay rambuata. Hafid, dua-dua pula ko talo ay dadiyan. Di mo kaya sakit aralbiyan. Narulusin na, kadi ko na ni pamakin na gun. Sangam niya ka 20 gawin. Nadi ko na ni pamamakin na gun. Oy, nakotop man na ayap man na, kaya pangusyatan na suin na iyan, ayap man miwapat. Alam, kaya ko pupungusyat na kuwatayan. Na pumamakin na gun kaniya, nararangan kaniya, na di mamamakin na gun piya-piya. Nakatiap man na di kayo bicara mereka nas kanian, suin na iyan. Na suni sopya mo siya tanda kung mati na rukon niya mo siya. Dahil katiya tagin pa ko pa makapasad mo siya. Natagin mo sa pagkadua po lugoy ya, pagkataniran na uswaten. Sa 10 lugoy ya pagkataniran. Masya Allah, Masya Allah. Inaaw dia kaya masiman tulad di ka di manibaw sa tunganan ka, petibo na ka sa mga ginawain ka. Na anak ko maamasa naskap man ipetibo no tunganin ka o ginawain ka. Ano mga padami ang mga alim? Di mamang siya sa nga detarya. Di ni makasarang. Na tumuunto, tumitinig siya nga namin siya na di mga siya. Kadigaan mo. Na di mga siya. Na niya nakikabugay sumayken. Na waki makadusyung kulamisaan. Na piya magagawiran. Na ingil sa public. Sa may fakfak. Na di makapirago na miya teka. Di makano sa mga kinibutan yung ubango. Di mga siya na rodyo tungo lamisaan. At sa mga makabesa ka mo na malungurong kailapan. Ano ito? Wala di pasig. Di ba kita mo sa kapirso na na? Bari malbudang kaya kapang mo siya tamaandor sa akala ka. O baka pa makatero sa karibat, ang ating mga alim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kanaman na riba ayang kadi kakabaya mawa ko dunia na banganatan nakasuka na to ka. Banganatan nakasuta mo ka. Banganatan nakasama na niya nakarumang ka mga wata ka. Ayah kaya di kakabaya, di kakakabaya gumana sangka dunia. Nadataru na siguradong ka, wanto ni ko mga salungan na mauri. Da siguradong wanto ni ko mga salungan na mauri. Nagu ikadua ading kakakabaya matay. Na miya tangkat-tangkat na malaka ko dunia na di ka makapapeto. Makapeto kay taman sa tulang, taman sa lawas ka na miya tulang. Dede na miya na mo. Di kata nga, tes kata ni mata minidiga. Ba na miya nga sa 14,000. Amindiga miya tay. At tinakoto siya ni Masit, namya ko man, mamaginaga ko. Matangan na, kabunpisan siya kaubayan niyan, na din napaparon niyan. Ini! Adi ka nang litin tang, anayap nabunta niya, nabunta naman diri ko, mak. Matangan na, tabang niya ako niyo, kalisi magawa siya kayo eh. Banya din na ba sila ba? Allah, Allah, nadita nung katawan na anoras na nang tanong pumatay. Antonio Katerwala sa Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك ميت وإنهم ميتون متى أنته الله يا محمد أبتay ka napatay siran mabu alang-ulang na mga tao ang mga umat ka. Then nagkakanam igila Amelia kan sa Facebook at TikTok 1940s, 1816, 1820 at tatagunon sa mga tulad ng mga andang ablakan white na tiga ka na diyan ka ang mga tao siya lang na mete din ang yalamong pero emiya president sa Pilipinas nasusabag rin na lang umiyamatay. Allahu Akbar. Pero iya yung maano niya kata si Sabaki sa Madina nanguno to mga sahaba labi magato sa mga sahaba binilangan ka na mga kubang mga sahaba si Sabaki na dakumabilang ang kadakalian Allah, anda siya, anda sa mga nabi. Ang nabi magatos ng ibu, mga nabi na lang umiyatay. Kaya kung nabas ka ang marana. Paman, bando mga masiyapan sa madakalmot na matangwala kay pag-introduce ko na ginawa ka, kanya makilala ka. Nababatay na ka pa na English, niya katwa pa English, madakalmot. Iunom. Katawan ako nga, iunom ni. Kung madakalmot talaking. Napiyakan batukan niya sa miya kayo siya. Allah, Allah, ino pumati tanubu. Na prepara dua tanwalong anamori. Ikadwa, sangut apa makutan na pitiru nabi. Oy, na hayato ka kabla mautik. Na der kapna kay makaw masuk kapate ka biyo ka na ubang ano yung kapate nga nga kapuman. Da kapagaman ko patay. Ikatlo na gina akakabla fakhrik na suka kawas angka. Kakakawasir ka. Na di nga pinewe ka pobre nga nga kapangali mo. Di nga pinewa udah ka makanek na nga kapune ay nga kapune na may ka mapobre ka. Ada ka ko siya panek ka.
Ya ka surga ka. Manto nanar ka udah ka makaning na kaki. Imanto nanar ka udah ka makan ikat bagi ka sa dia kataki. Allah, ay dapat kau nanggaan ng mga rakyat. Papakasuporta sa madrasa, papakasuporta sa mga masjid. Namamamagay pa na kagada maka. Bagangan niya pa na matang wala timing. Adi sa bagan nakapansyopera ka na duwati. Ada penanam berian. Ya pipiam nama populop na iskasti. Ini lali pengatagi. Zakat tangan ya na pitaru na zakat tangan duwati. Ada penanam berian nama populop na iskasti pakai pipiam. Pakai katan mabiya gitu na katan na bemnya kakapakapal na siya sangib. Pada sangan wala. Ya kita tu mama beraman. Ya kasurin ya mama. Ay kaya gdaman yang iskasti na siya sangib. Tayo na duwati ada nomor yan. Namanya magara. Payaw lang nga, hindi gusto. Baka ito nga surga, dalo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mga sabat bro, inila ka ng rasa ka nakataya ari guru ni sa rasa taruto. Na udah buang guys kan mga pagaring naman na miyang kalulatan man ka sa ngewate wasay. Ano ka ba na punan na hajir kan insyaallah umrah. Na isa sa kanyan na ayaw maana niyan na di Sheikh Agudi magumrah. Oy, tinga si Alim Amal, oy. Karun miya to, tingin sa Saudi Arabia, bigugpe nanan. Kami kabalingan na isa sa kanyan na Sheikh. Kanabas kanyan buo, kamada ka lang mga sektan. Oy. Mana niyan sa mga sektan kita nulisyo sa mimili. Langon sila mga qualified, langon sila mga ayaw maana niyan na, langon sila mga expert. Oy. Balasan tan wala langon. Mawarip no Allah. Pagling ko wala, diyan kay babaitan ng asibe saripa, pakasurgaan wala. Balin walang kota ko ba niya na serbi surga o ba na dan yang katarot ko subak wala na aman na irilaw wala pakasaban wala si karuman na ubiyan ang mga watayan sa kanulangon sa kanong mga laki niyan mga pagarinian sa balasan kan wala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na panutan ako nga miya ordirang nga guruang api apan tamar sa kamudian na guruang na yan pero nakanagapakaya mala ilma di siya mangitan ako wala. وقال ربكم دعوني استجب لكم امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولإخواننا ولإخواتنا ولأولادنا ولأزواجنا يا الله. يا الله نكت يا خبيب من يبفر ومن بلا ألمك يا الله. Relaika minka langulangun napamakat taubataka minka langun napadang kau narilain karo kami sa mga inami mga amami malagi siya uyaw-uyaw ni manto anta kami ang unang ko mga kubayran ay malaapo pag ninamirakan ang kuto abubayami pagariyami asiba iya saripa amit tetapi yang keamiyaw na at Jerman Asy'ali Mengenai mereka ya Allah Engkau tarik panakha Apaduko mga Fatima Asiba iya syarifa Matatawi mantuko kubaniya Nadiyami katawani maulaulan yang kubaniya Sakhayla biya matawrun ya Allah Naubaan alam baadusyaniyan Nabi kami panamakam belag-belag Narila anak kau ni Allah Bal yankar kami syukubaniya Nasurmi surga ka ya Allah O bangkar kami Balu yang kota kubaniya Nalandung ko neraka ka ya Allah Ya Allah Napadang ka ko mga baiya Pemakas surgaan kay Allah Pemanin amiraka adiyang kaya kaya timut-timwami ya Allah Nadini ka timut-timwang kar kami Ko surga ka Uba kami karupakan bela-belaga ya Allah Aku sa mga pamilya mi Allahumma Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana Wa kina adaban nar Birahmatika ya arhamar rahimin Wa akhiru da'wana Anilhamdulillahi rabbil alamin